Ayaw himuag choices ang pakigbulag kung mag-aaway mo. Kay dili magud kinahanglan makigbulag dayon every time nga naamoy dakong problema nga moabot sa inyong relasyon. Kay kasagaran sa relasyon karon, naara gani dili magkasinabtanay, unya gamay nga problema, break dayon ang solusyon. Paunsa nimo mahibaw-an ang paghinigugmaay nga naay pagsinabtanay, pag-antos ug pagrespeto kung bulag dayon ang imong gusto. Dili lang gud kay gugmara ang sandigan, dapat naapoy commitment. Og every time na may problema sa imong partner, ayaw ninyo kontraha ang inyong partner. Ang kontrahon ninyo ang problema. Kay kung mahal jud nimo, dili nimo nauna-on kung paon sa takasan. Huna-hunaon nimo kung paon sa ayohon. Kay dili perme malipayon sa relasyon. Naay mga adlaw nga sulayan mo, pero dili mo sulayan para bulagon, kundi sulayan mo para mapamatuod ninyo sa usag-usa nga lig-on mong duha. Ug ayaw himuang opsyon ang pakigbulag, kay kung bulag ang sige nimo gipili, basig mo abot ang adlaw nga wala na kay balikan. Kaya ang tinuod nga relasyon, wala na nagabase kung pila mo ka beses nagka-okay, kundi nakabase na sa pila ka problema nga niabot sa inyong relasyon, pero gipili gyapon ninyo ang magstay ug nagtinabangay mong duha. Ug ang pinakalas, dili man tanan problema kinahanglan og ending. Kay usahay kinahanglan rag pagsinabtanay ug ang pagkamatinud-ano nimo sa imong partner.